What's up guys? Kali kita yan na tulo sa bukid. Ang pagbabalik ni Amboy sa tulo sa bukid. So kung makikita niyo yung mga guys, saka pala kita. Bagayin ako pala data di Igbo yan na kayo. Lasing ko pala taga. Kangaturo pat mga tao. Ari pala kita kaburubot niyaan. Bago dinihingan lak. Hindi rin ako magahiyarang alit sa kasaka. Last year pad ang mga sumakak na diha tulo sa bukid. Salit mga naninibago na lang. Diyan nataklawas ini. Pero kaya ini. Makaabot man lagi tayo mga ito ha. Wow. Tara guys. Update nyo jajaging ang tayong tikate bro. Kawayan na kita guys. Mag-ul. Ilar mamay. Makikita niyo luyo. Ako pa itatak sa rakaon katataas. Makabot kita gyud ng tuig po. Kawayan na kita. So, yan na guys. At na kita kaurog. Hapit na pinakatuktok bukid di Tolosa. Mount Inapusong. Makikita niyo akong luyot view. Nagaganado yun. Kaupay nga di pag picture. Nga di haluyo, aminit bukid para tikat to samar. Adi kita didihit pahuwayan. Kung baka kinakapoy ka na pahuway ay pag dinuro. So, saka na kita guys. Rani na kita nga daigbaw. 1 kilometers ahead na lang. Maaabot na hiya. Kung baka may dani yung oras. Mao pa di pag-exercise, jogging. Puro bantarat yung mga lawas. Para manjap to tayo kaupay. Kapit na kita guys. Igbaw. Rani na. Buti na la. Tungan mamingaw pa nga di. Aga pagod man. Nangaturog pat mga tao. Shoutout ngayon. At mga kasangkayan nga da. Shoutout tayo. Kan ako naman kan nil larin sa pari. Ito pag dinaro. Damo pa ito't bayot nga da. Kan ay bambulik liwat. Tagusan at babayi ha. Kapag dinamo. Shoutout tayo. Nanabakal boys. Shoutout tayo. Payan na yung pagripak. Marami na kitagbo guys. Hamon na ito niya to. Fast forward kita guys. Ad na kita igbaw yan na. Naabot pa nagyapon ang pinakatuktok. Ang Mount Inapusong tulo sa bukid. Tara guys, updi ako niyo. Masakot kita tikat to. Tara. Ad na kita guys. Hindi haluyo. Makikita niyo paupay nga diha tulo sa bukid. Mount Inapusong. Makikita niyo simentat. Magpintado. Nga igbaw tulo sa bukid. Kita niyo may kamali. Portahan kyan dila. Manamin nga di sakop. Sakop ito sa bukid. Libutan natin guys. Kita niyo lang mga yung surat. Video na siya ano. Shoutout tayo mag-video. Ang Joseph. Joseph na surat. Kami nga di sakop ito sa bukid. Pinakatuktok. Kailangan natin mga dito. Ako University Bata. Prayer for lighting a candle. Lord, may this candle be a light for you to enlighten me in my difficult decisions, and may it be a fire for you to purify me from all pride and selfishness. May it be a flame for you to build warmth into my heart towards my family, my neighbors, and all those who meet me through the prayers of Mary Virgin and Mother placed in your care. Thus I come to remember, especially in leaving this candle, I wish to give you something of myself. Help me to continue this prayer into everything I do this day. Amen. Kumana natin guys, basahan pangadiin. Yan na, sasakon liwat natin, itatop. Tahad didi, nga, bagan masakop katika diti nga buho. Sasakbon natin, tapos masakang kita nga tutok-tok. Opdi ako niya guys. Tara. Adi na kita guys, masakop kita tini nga buho guys. Tara. Oh, my God. Adi na kita guys, igbaw. Kasaka na kita. Kaganado nga di guys, it view. Kitaan niyo Tolosa. Bungtuhan Tolosa. Kitaan niyo guys, kaganado. Shoutout tayo yung ada. Nagkikita ni. God bless you.
Pagpatuloy lang niyo ito yung pangarap, maabot ka ito niyo. Tapod da. Amo din nga di guys, sa akong luyo. Itigbaw hit mountain na pusong tulo sa bukid. Kikita niyo nga di guys. Hadi kita tigbaw. Kaganado nga di guys. Na-exercise ka na. Nakag-enjoy ka pa nga di tigbaw. Nakagpasirap ka pa. Tapos nakakita ka pa yung view nga mag-upay nga di tigbaw. Tapos paglusad ni makakita ka lutit view hit mga maghusay. Di rin babae. Maghusay nga lugar ay ubos ituloy sa bukid. Ama din nga di guys tigbaw. So yan alas 6 na guys itaga. Nagtikang kita pag saka mga alas 5 pala dadto yan alas 6 na itaga. Pag masirak-sirak na diti. Kita niya takluyo ami to niya dad kadagatan. Is nga diliwat bungtuit tulusa. Ngatulot haluyo bungtuit tanawan. So yan na guys lumusad na kita. Tika nga igbaw. Yan na makagawas liwat kita. Nagyas ako. Siyempre pagawas kita nga di sa ako. Walang magkita gumawas sa gawas. So yan na guys, masakalot kita, tadili nga. Magayin poste para makita ta at kaupay nga to. Bung tuliwat it tanawan guys. Tara, masaka kita. Oh. Kaganado guys, kita niyo guys. Baka siya rin ka mo nga. Wow, wonderful. Amin nga di guys, bung tuwit tanawan. Amin nga di. Amin nga tuwit kadagatan. Ba ito bisliga na ito, kabuyinan. Basta ka ng tanawan na ito dito. Basta ito liwat nga ito guys, bukid liwat tit Burawin. Burawin ba ito? Tato dito, bukid liwat tit Burawin. Tato ngayon dito guys, nga usa, alapos it tanawan, bukid liwat tit palo, Ginhangdan Hills. Kadamot bukid nga diha, Leyte. Yan na guys, malusad liwat kita, kay hapit na mag alas 7:30. Maga naiha kita nga diha igbaw pagpahuway. Malusad liwat kita guys. Guys, let's go. Kaganado nga ta igbaw guys. Yan na liwat guys, malusad na kita. Amo ni tatong lulusaran bagan di rin agud makapoy. Kumparahan pagsaka nga ma-exert kuang kagud talaga in force para makasaka. Kaya na liwat. Kuan lahin nimo, mapugong ka latin paglusad kay bandro diretso. Di ka nga ni makapugong ay magdodoro diretso kagud ubos. Pupulilid ka. Tara. Watch your step basta matama ka nagdaanan higam na ito. Fast forward kita guys, saan na kita ubos guys, nakalusad na kita. Grabe ka goal guys, kita igbaw. Pero worth it liwat na yung mag-uul pagsaka. Atin na guys sa ubos. Amin ni guys nga igbaw. So yun na guys, pas-pas liwat kita, ay masulod pa kita eskwelahan. Ibso, tanawan campus. Guys, dagmit kita kayo oras.